Ladies and gentlemen, are you ready?
out diri sa amo mga kamigoy. Oh no! Mga migoy. Mga prutas diri oh. Ano mga kamigoy. Mangustin, mangustin. Apple, marang, doon ang kabok. Saan nabilin? Busy kayo mga tao diri mga kamigoy kay panout man. Hayahay kay mga nakakadawat. Ligad lang oh. Ban out mga kamigoy. Toto para panihapon mga kamigoy. Ma, ano? Mga open na nito ng sapikas. Kanang silupin. Buli mo nung ano man na. Kanang nakuha. Basura mo na sila yun. Pwede ba kang isa? Muna si Hansa mentality mga kamigoy. Pilipino. Sila rin sugwa palihog bi gagmay yung tananin mo. Sa panihapon karon mga migoy. Oh. Nang tubo sa pumili. Sarap. Pakahoy yun sa tubo. Oh no! Mga migoy. Daming prutas mga migoy. Marang. Ako mga ginsakupan na dari migoy. Pakita na ko ha. Saan man nagikaw niya migoy? Saan nagikaw niya guys? Muna si Bilog ko kana. Muna siya Hansa mentality kana siya. Bilog ni great Hansa mentality. Kaya kaway naman yung atong mga kamigoy. Kamigoy TV. Mga kamigoy.
Ang akong Kawanders TV, ilisan na nako sa Kamigoy TV.